kaning saging. Tara, dyan. Mauni ang sukdanan sa tubig. Kini mauni ang tubig. Kini mauni akong gamit para pahinog i-rel. Pero wala pa kabalog sa brand. Ini nga gamiton nga na makapahinog ko saging. Jaran. Magamit dito doon patis. Para kaya ang uban ang may allergy ani. Kini mo ni ang akong gitaksan ang tubig. So magbutang ko og gamay lang. Gamay lang ha. Chemicals. Dili man ni siya chemicals para pa hinog sa saging. Charan, mga gamay lang gyud. Sa usa ka ini murag 1/4 lang. 1/4 lang sa ini masudlanan. Then tayon ihulong ang saging. Mura lang siya o bugasan. I-spray man pero nadaot ng spray yan. Kung dili siya butangan ko, dili siya iitin, dili siya matungan kahit mo kay na negosyo wala kay mabaligya. Wala siya mana na siya i-prepare.
fast food. Ako na abrihan ang akong gihihinog na saging 3 days after. Jaran! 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 Hinog na siya. Hinog na. Hinog na.